Og karon mga higala, og karon mga higala, niya ang sumpay ning bag-otang sugilanon. Awit, awit sa lilo. Mga diamante ang maong mga bato. Napuno sa diamante ang maong mga bato. Mao ka na ang sugilan. Nakabati na mo sa gisulti tiguang. Napuno sa diamante ang maong isla. Apuhan, gikan sab sa iyang apuhan. Diamante ko. Oy, diamante. Nakabati na mo sa gisulti tiguang. Napuno sa diamante ang maong isla. Ug mao ka na ang atong rumbo. Ug matag usa ka na to, mahimong milyonaryo kung atong matultulan ang maong isla. Ha, kalindo ta na, boss. Nindot ni mo istorya, sir. Kalindo ta na istorya. Kinahanglan gyud na ato na makitaan, sir. Eh, nindot mo lang. Pero wa pa'y nakatunob anang maong isla. Ang apuhan sa akong lolo ra ang nakakita sa maong isla. Ug iyang napasa sa among kaliwat ang maong sugilanon. Laha ang nakaingon nga namatay ang akong bana ug anak. Ug hapit pa mamatay ang akong apo. Lola, Lola. Ay, ay na lang pagdrama, Lola. Dugay na to kita buwa. Dugay na pero kanang maong isla ang mikuha sa duha ko kamahal sa kinabuhi. Ug kana ang muusab sa imong kinabuhi, Lola, kung ato nang madumduman. Kinahanglan ato nang madumduman ang maong isla. Sige, ato ka ng dumdumon. Ug atong unahon sa pagpangita ang isla itom. Pangitaan na tong islang ito. Pangitaan na tong islang ito. Panahon na! Nga padayon kita sa atong panaw. Bay, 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 Marlon. Oh, unsa man na bay? Naalagi na sila mga pusil pa eh. O bitaw bay, naa sila. Usa ay na gyud pag ay na gyud sila pasok ah kanang matawa na kanang nang dunay mga pusil. Tingalig mapusilan ka na nila. Dili, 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 bay, uy. Ang dili, uy. Mahadlok og pusil kon. Ang ilang gyud nga mahadlok ka. Oo, ina, mapagan gyud ka ana ba? Mabuak ra ba nang bagul-bagol lima ng mga armasa nila? Uy, dili na ko makisulti ana nila. Ang bay ayo eh. Oh. Ang bay, uy. Eh, musiga ang mata kun. Ko. Aw, ay na lang gyud pagduol-duol ana nila. Magpuyo na lang ta kung asa tang dapita nila palingkura. Papakatulga. Pero, bay, tinuod ba yun ang isla nga puno sa diamante? O, diamante? O tinuod na bay. Madato na yun tayo, di bay? Madato gyud ta. Magwapo na ko, ana, bay. Uy, makapili na kag naong kung madato na ka. Ha? Tinuod ka, bay? O lagi. Mahimo na kong, mahimo na kong ilisan ning akong naong kun. Makakuha na kong diamante sa isla. Uy, daghan kayong doktor na syudad ah. Sige, sige. Oh, sige, sige, o lagi, o lagi. Niya, ay na lang paglangas niya. Ay, maunsa naman yung kalibutan. Uy, kainit na basab. Dad, layo pa ba ta sa dapit nga atong atuan? Ikaduha naman ni natong adlaw sa pagbiyahe. Bea, daan ako may pasidaan nimo, ha? Nga dili ka na mukuyog, pero miuban ka gyud. Dad, ganahan ako makakita ng isla nga sigihan og yaw-yaw ni Papi Leo. Kung mao na, ayaw pagdali. Tungod kay ang posisyon sa adlaw ug buwan ang atong agdon. Ug ang total eclipse ang atong gipaabot, Bea. Pero sa dili pa kini moabot, kinahanglan makit-an na nato ang isla itom. Gilaayan na magpupundo din sa dagat. Duha na kaadlaw na sige tag biyahe nga way hunong. Ug wa na kita makaagig mga isla. Tungod kay niya kita sa dakong laud. Dakong wanang sa laud sa Pacific Ocean, Bea. Pero, Dad, dili ka ta mawagtang ini. Now, dili ta mawagtang. May giya ta. Maingon tas norte, ug gusto kayo kining atong direksyon. Tanawa. Okay, sige. Pero, Daddy, may mo hunong una ta? Hmm? Gusto ko maligo sa dagat ining dapita. Dili na mahimo, ma'am. Og ngano dili man mahimo, Marlon? Awit, awit sa lilo. Our hero claims a warrior's heart. Di ka mahimong maligo ining dapita. Og nganong dili man lagi. Sobra na kadagko ang mga isda ining dapita. Ug sobra na sa di kalawom. Gihadlok ba ko nimo? Ay kabala ka, Marlon. Mainit ang languyan ni Bea. Pero, anak, mas maay tingali nga sundon ta ang tambag sa atong giya. O maayo kay miduol ka, Marlon. Unsay hunahuna mo ning dapita? Hmm? May mapa ka diha, sir? Ha? Ah, May oh, mapa diha ka? Oo, oh, Mhm. Dali, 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 dali. Gusto kong ipakita kanimo ang mapa nga hinimo sa kong amahan. Dali. Dad, maligo una ko ha. Excuse na Marlon, ha? Sige, ma'am. Hoy. Tanawa kining mapa nga hinimo sa kong amahan. Ania na kita sa lapad nga laod sa Pasipiko. O, sir. Og dihang dapita ang nahimutangan sa itong nga isla. Mhm. Mudagan pa kita duha ka adlaw o na ta moabot ni ang dapita. Ana gyud, sir. Tuod, giunsa man ninyo pag-abot ni dapita, Marlon, sa itong mga isla? Kuat. Unsa may gisulti sa imong amahan nimo? Kanunay niyang gibalik-balik nga nga kung makit-an na mo ang islang itom, dili mi mudunggo niini. O ganong nakasulti man sab ana ang imong amahan? Tungod kay mao ka na ang tugon sa iyang amahan. Ug sa nakit-an ninyo ang islang itom, unsa inyong gibuhat? Nagpaatbang lang mi. Usa ka adlaw nga gibantayan namo ang islang itom. Mao ba? Ug human sa usa ka adlaw, sa paglingaw sa adlaw, 2:00 sa hapon, milihok ang islang itom. Unsa? Ug unang higayon nga nakita ko nga mibatik kahadlok si Tatay Simeon. Marlon, pagbantay! Milihok ang islang ito! Igusa na buhi siya! Tay, naadlok ko tay. May dagkong unos nga nagsingabot sa atong layo. Ayaw kadlok! Dili ta mausa! Timani, bisag usay may tabo, ayaw gyud pagbuwag sa pambot. Tay, unsa man ang nanggimok sa islang itom? Mga bitin ka na. Oh, mga bitin. Mao na kini ang gisulti sa imong apuhan. Nga kung mulihok ang islang itom, nagpasabot ka na. Nga gipanggutom na ang mga bitin nga nagkatagya sa mibayo. Unsa? O niya tay. Kanon ta ng mga bitin tay. Marlon, kinahanglan mo palayo taong gamay sa islang itom. Mikatag na ang bitin sa maybayon. Hawas ang puno. Dali! Oh, oh tay. Oh, Kung makaalam lang kalapad ang islang itom, makita na usab ang isla Karabira. oh, Isla Calavera. Mao ka na ang pangitaon tani Napita. Kusog ang paghulas ni Napita. O kusog usab ang paglutaw sa Isla Calavera nga mao'y atong punduhan aron makita ta ang Isla Regina. Unsa? Pero, ay maganang Isla Calavera nga imong gingon tay. Ah, uy, tay! Unsa man eh? Nagkandula mo no sa atong luyo tay! Pagbantay! Bantay! Punos bitin ang nagpuyo sa islang itong. Mausab ka na ang gisulti sa akong amahan. Unsa man ginitabo sa inyong lakaw? Ang Isla Calavera ang mipatay sa akong amahan. Unsa? Mga kaigsuunan, gidapit ko kamo sa pagpamati sa uban pa mga sumpay ning bag-utang sugilanon. Awit sa Lilo. Sugilanon nga sinuwat ni Generica Vidad sa direksyon ni Alex